Basic. Yung gapungay ko mga mabuto nga kanyam. Ani, ador. Oh, to. Sigurado ato, hinador. Yandong. Ay, naapula kay. Ampay, tadata ka pa ilang. Ay, naapo, bakit ang paymanain? Kaya di ba yung baon ka nga pan gumatang? Apay, tadata ka pa ilang. Ay, naapo, bakit ang pwede makikita? Busy akbakay, tadab obrak na Ay, napo, tapay niya dahi ta ubra ang mga kumaan niya oras tong nga maanggar dahi ta nga bitswilasan. Ay, na, bakit ang pwede kitkitaan? Busy akad surat bakay, tagilis-listaak. Kanya ko mamantilis-lis tamditan. Apay, adaman ti utang mon, nakautang ka mananan. Di ba kunak nga bayadam dagiti utang mo ta kantina nga arakan? Utang nga. Ay, naapo, bakit na may barparyas kanya? Mga utang na. Ay, Kanya ko naapo. mata ilis-lis tam. Ilis-listak bakit? Dagijay amin nga mabutang kanyak dito yung barangay tayo bakit? Bayamot mabuteng kanyam. Ampay kita man. Na. Tapay ko matag na tinagan ko toy. Imun una pa itaan tilistaan. Ampay, di ka mabutang kanyak. Nagagapo nga mabuteng nga kanyam. Ay, kidi, ikatin bakit? Mabaling mangyari sirin bakit? Basic. Kung nalagay mo na mabutang kakanyak kahit. Nagagapo nga ko mga mabuteng nga kanyam. Di imbaon ko kanyam.